upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbon of Junior, oh, Bernie, bitok, bitok, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunhok Jr. O Bernie Bitok, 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 Bitok. Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world, may buntag netizens, may buntag yung tanan. Sa maabtan sa among signal sa Home Radio 93.5. Good morning, Disyembre 7 karon. Alas 6:51 na, ito po ang Hilas King inyong kagahi. Bernie Bitok Bitok. O kang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning! Good morning, good morning. So, mora to. Good morning, God. Thank God it's Monday. Oy, kanang mga maingon nga, hay! Lunes na sab. Oy, may pasalamat ka na yung trabaho. Dapat pinaanay ka dapat. Yes, Lunes na po. Yes, Lunes na po. Yes. Trabaho na sab.
alas lang ang anong saba kayo muna ka na sa buntag. Remember this, Hana? Energy level na. Correct. The higher the energy, the better for the entire day and entire week. Correct. Dapat ingana. May nga, ay luya manggod mi bay, kaya may kwarta. Dili, wa kay kwarta, tungod ka ikaw galuya. Ano na siya. So dapat medyo ang energy grabe. Energy level. Sa tanan mga nakaroon sa mga kadalanan, padulong na silang trabahoan, nga kami ang background, nga nahabit na nila matagbuntag. Dagan salamat. Again, naminaw mo sa 93.5 Home Radio. O kamo nasa samtang online. Kamo samtang ga treadmill diha, ga jogging, ga walking. Wow. Nga gamit sa inyo ang headphone. Dagan salamat niya di ha. Ako matambag, pagbantay lang kay basing na ay jeep sa luyo. Di madunggan. O siyempre, sa ato pong mga netizens, nga nag-live po karon diha sa Gahi ni Bay nato nga Facebook page. Good morning kung asa mo sa kalibutan Gibutang sa Ginoo. Teka muna. Ito muna may pampag-good vibes sa ta mga kagahi, di ba? Remember? Nga naay nagpatabang nato diri katong operahanan siya sa iyahang gallbladder. Correct. Nagpasalamat na kay ang taga JR Borja Hospital. Si Doc Ramon Neri, good morning. Doc, good morning Doc Ramon Neri. Ibta na Doc. Doc. Ang electric pan ba? Electric pan kay... Doc Lorraine, itulak na siya. Ihog na siya sa katre. Ihog na. Oy, naopera na si Mary Grace Bugtong na naay bato sa gallbladder. Atong tanaw ni Maygala, kumusta ho nato kanisa una? Yes. Para pampag-good vibes natong tanan. Early morning, ug gania ang atuang mga kagahi. Ug gania ang naitabu. Tabang! Tabang mga kagahi, tabang. Sige be. Suliran sa katawhan. Kalisdanang giatubang. Mga kagahi, tabang! Among panginabuhian, lisod kaayo. Kay akong bana, pa'y klarong trabaho. Unya, akong tinda, wala na gani. Nagpatabang ang inahan nga si Mary Grace Bugtong matambalan ang iyang sakit sa tiyan. Nigawas sa resulta sa iyang check-up nga doon na siya'y bato sa iyang gallbladder. Sa tabang sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro, naskedulan siya og libreng operasyon. Niadtong Webes, pitsados ning bulan na operahan si Mary Grace. Sumala sa doktor, niagi siya og open cholecystectomy. Open cholecystectomy, isa ni siya ka operasyon nga kuhaon ang gallbladder or ang sa Bisaya pa ang abdo kauban sa bato nga naa dito sa gallbladder. Sa karon, padayon pa nga nagpaayos si Mary Grace. Kung doon na kamoy gusto itabang, mamahimo kamong mo private message sa Facebook page sa Gahi ni Bay. Kini si Imiat Galpo. Mga kagahi, tabang! Yon! Very good! Daghang salamat ka nga Dr. Arthur Ponce, ang gaatiman ni Mary Grace. O siyempre sa City Hospital nato, salamat kayo. Sa mga nurses, sa surgical department, surgery department, salamat kayo. O siyempre, manawagan ta kay siyempre, ang recovery period na po ana mga gala, basin na mo'y hatang na tabang, mga pagkaon, sa batahan, items. Dako na kayo na. Ay, salamat po sa paggamit sa mong programa, nga Gahi ni Bay. At least kita mamahimutang mura o dakong amplifier, na para dagan makadungog o makabot ni siya nga dagan tayo matabangan. Basi na amoy kaila. Galisod. Ayaw ng mga sama ni Bernie nga maka-afford sa mga St. Luke's. Hoy! Kanang, unsa niya, kanang mga tabangunon kaayo, ipaagi sa itong programa, pamasin lang.
mahimo lang ninyong tulay. O syempre, nintak na Day 7 karon sa atong Fiesco celebration sa Villanueva, Misamis Oriental, Fiesta Pasko. Mag-usa kita, mag-uban kita sa Fiesco, Fiesta Pasko sa Villanueva. Day 7. Hoy! Good morning sa tanan mga taga Villanueva! Hello, Villanueva. Hoy! Labi na sa mga gwapa sa Villanueva. Oh, nanasag ka. Oh, dabi ang pangit, looy kayo. Ilaras na lang. Gwapa o mga di kay gwapa. Kay sa Villanueva, kung pangit ka, tukon ka. O sa ato ang Fiesco Countdown. Ika-7? Ika-7 nga. Adlaw nato sa itong Fiesco Countdown. Daga na kay kakaitabo sa ilang kuan ha. Basi pa mo nakalike sa LGU Villanueva. O, basig. Dagan kay mga naitabo dito. Basig mo ng ubang LGU ba? Nganong Villanueva raman? Ani. No? Kunta kami kung naamoy mga events sa inyong LGU. Kunta ka ang gahi ni Bay o among i-accommodate kanyo ang inyong on-air o online nga promotion labi na sa inyong LGU o inyong tourism. Correct. Nawagan mi sa tanang LGU. Og speaking of Villanueva, kabalo ka, usan na po ka negosyante itong kaistorya. Ganahan ko, labi na sa mga asawa nga naminaw diya. Paminaw mo. Di ba kasagara mong yun ang asawa, o say, naras balay. Tapos maghulat lang og pizza 15, pizza 30. Nagpadungog ka. Ha? Nagpadungog ka. Wala ka. Basig nakakauli. Gipatapsing ra, gipatapsing. Basig dito ka sa mo matulog ko niya. Dili ang akong pasabot ani. Ngano ka? What if kung ako nasa balay wag ibal? What if kung ako ni i-convert into kuan kana unsa akong hilig? Tamalay mo kani akong hilig mahimo ni siyang negosyo. Labi na ka ng luto-luto. O di ba kaysa wa kay buhaton? Baking. Kana. Kay kani ilado ni sa Villanueva. Ang cake nga sweet thing. Bagay ni sa kay David. Diretso. Sweeting. Sweeting ana, dali ra kayo. Kabalo pa mo nagsugol lang kiniisip lingaw sa usa kay nahan kay walay gabuhaton sa balay, samtang yang bana gatrabaho. Ato ning istoryahan bigyon sa ni. Subay nini makaw man nato karon way lain si Ma'am Emma Concepcion ang tag-iya sa Sweet Thing. Hello ma'am, good morning. Good morning. Hello. Ma'am Emma. Hi Hello, ma'am. sir. Good morning. Good morning, Sir Bernie and Sir Art. Ay lang mi isa. Buntag ninyong duha. Ay lang mi sir ma'am, inalami Art og Bernie ma'am kay bilan nata sa eskwelahan mo. Ikaw lang ang among imam kay murag kun sa mangkarya ma'am. Ma'am, tinuod ba ni ma'am? Ay, mga kagahi. Ma'am Emma, tinuod ba ni siya ma'am nga ikaw narakas balay tapos imong bana mo'y nagtrabaho, ana? Oo, sir. Naaragyod ko sa balay. Kining wala bitaw tay lingaw. Wala sa gastart gyud ko ana nga walay lingaw ba. So nag ano lang ko kay akong bana sige siya na assign sa mga layo ba nga kuan. Asa ni connected si sir? Sa sales siguro ni. Coca-Cola, sir. Sa Coke. Okay. Dili siya sa sales, sir. Sa production manufacturing unit associate director siya, sir. Okay. I see. So yun sa rin pagsugulan ni ma'am, imo ba ning gieskwilahan ang pagbuhat sa mga cakes o yun sa style ni? Actually, sir, wala yun ko. Nasulagmaan ra. Kanang baga hilig lang gid din ako. Na-assign man gud akong bana dito sa Bacolod. Then ang among balay nga gipuy-an didto ilaha gud nga business kana cake. So mo to nga baga first ano na ko kay hilig man gud ko og cake. Birthday na ko iya kong gipangutana kung unsay gusto nako nga regalo daw gikan sa iyaha. Then ang akong ang akong gikuan nga gusto ko mag-bake kanang akong kagulingong birthday ba. Gusto ko then gihatag gid niya sa ako gituluan ko niya. So ako ang nag-bake yun sa ako ang cake adto nga time nga akong birthday. So perfect man. Ayay. So nalipay siya. Then nagyang gikuan sa ako gitudluan na gid ko niya. So karon giunsa man nimo pag-market sa imong cake?
Ano sir, start ko wala naman mi dito sa Bacolod. Dito gid ko nakatun sa Bacolod. Then taga Bohol man ko sir. Ay, oy mga taga Bohol, Mga sano, mga sano. Mga sana, may buntag kaninjo tanan diha. Kanang sa Bohol mo good sir, kami kung naami mga special occasion like Christmas, naagid mi ubi jam sa among table. Naagid na normal gid na sa among mga taga Bohol nga magparty meron sa naagid mi jam sa Bohol kanang ubi jam. Og kalamay. No, napura di po na mabiyaan. Tapos ma'am. Then wala lang nag-experiment lang ko nga nakita lang nako ang cake nga chiffon cake di sa akong atubangan, then nakita ko nako ang jam. So nakaunahuna ko nga ako kanang i-feeling ni akong jam nga na-address akong atubangan. Okay. So akong gi-feeling siya. Then dito nag-start. Akong gipatilaw sa ako ang mga friends. Then mo na to daghan sila ganahan. So dito na ko start og order lang. Pag-abot mo ma'am, pag-abot mo sa Villanueva, diha naman gyud mo nagpuyo. Giun sa nimo ni pag-market aron nga mahalinan ka. Ano sir, galisod gyud ko. First nga galisod gyud ko kay dili man ko taga Villanueva. Correct. So, challenge na, challenge. Nya ang location pod sir medyo sulod gyud kaayo. So sudlunon unsay sulod siya. ma'am? Buntag ba sa yun? Unsay gisulod? Dili ang ilang lugar ba sudlunon? Sige no. Then ko answer bale nahitabo na gitabangan gid ko sa ato ang ano ba to kanang government unit sa Villanueva. Ang LGU yun sa Villanueva katabang. Ay galing. Mo na nakalami sa LGU. So unsa unya nakahilak ka ato ma'am. Ay tulo gid kay kung luha sir. Karon ma'am, karon di nana din kay tindahan ron. Nana kay tindahan yun. Asa man dapit ma'am? Naata sa ko answer kanang gasugod man ta sa Villanueva no. Then sunod sa Linkit-Kay na ano ta diha sa Linkit-Kay. Sa Centrio. Sa Centrio then SM Uptown. From Balay, Imagine on, from Balay to malls. Yes. Dili mall malls. Og agenda ko ang tabang sa LGU Villanueva kay ang LGU po may nagtabang sa iyang kuan dia. Very good. Galing. So ma'am, unsa pay sikreto sa imuhang kanang marketing strategy? Ato lang ni mga ay kabala ka kita naman ma'am. Unsa day sikreto dito na ma'am? Ay Para dali mahalin ang atong cake. Ako sir ang wala dili manggod ko actually dili gyud ko negosyante yung baga yana dili gyud ko negosyante no ning abot lang gyud sa ako kanang ang akong cake naagi ko feeling nga mo click siya kay feeling nako lami kanina ba siya tilawi lang ano lang dating ano tilawi lang sisting tilawi lang sir actually ma'am nakatilaw gyud mi atong weekend ma'am. Salamat ma'am nga. Wala ko nagsaba sa akong asawa ma'am katunga sa cake ako nakaon. Maawayan man ko ma'am. Bitaw. Mao dito ka to imong ipadala ma'am to sa birthday na ako. Siyempre. Ito nga ube ka to. Mo to. Ha? Pabulito man sa akong anak ng mga ube di birthday. Igo pagkawala sa akong kamot ato ma'am nawa po dayon siya ma'am. So kanina kauban ako ang salary na ato di. Oy katungara. Bitaw ma'am. Ma'am Emma, unsa imong tambag sa mga misis nga kanang di mahadlok mag-venture og anything, labi na kung hilig nila? Kuan manggod ka ng kinahanglan tingali sa negosyo nga consistent gyud ka. Ang baga dili gyud ka manggod na atingali nga na bang kung imuhang stop then imo na sang ibalik. So lisod na pagbalik. Diba? So dapat diretso ang imuhang. Mura po na siya relasyon. Bahala na. Mura po na relasyon. Bahala ako ga-start ko sa
kanang wala gyud ko yung mga kaila, wala ko kinahanglan mo gud sa business na agyud kay mga connection. Oo. So unsay na learn nato ka ma'am para sa mga ginikana mga bisita, consistency. Padayon lang, bahala ko kasi ni palit, basta naa niya, ugma na po. O niya, nabahaw. Kan-a lang sa, ikaw lang si Ingana ba mga pirmiro, ma'am, nga nabahaw, wala ikuan. Tapos, ana na po, ingana ba na itabo, ma'am? Oo, kanunay gid na, sir. Kadto nga time nga nag-isip. Nabahaw niya, sir. Nag-molds, ay pagkaon na sa baboy. O niya, nilagom na. Pagkaon sa sismosa nga kasilingan. Inyo na diya. Hantod kadugayan, nagyo mo palit, ma'am, no? So, pasabot, ma'am Emma, padayon lang yun, ma'am Emma, no? Padayon lang yun ta. Dili ta mahadlok nga mo. Sige lang. Mensahe ni mo, ma'am Emma, labi na sa LGU Villanueva nga. Ganitabang po nimo. Hapit na ang inyong fiesta. Oo. Fiesta na sa tuang ko kanang ang Villanueva karon super lahi na gyud. Kumbaga kuan na gyud siya karon. Ang nag-start ko dire, nag-abot ko dire 2012 o karon pagkakaron gwapo na gyud kayo ang Villanueva. So mamista ta. Okay. Ma'am Emma, sus ka, nakita ko sa picture si mong bana, magkaila mo na may amigom na may ana mo. I-regards ko, mama, i-regards ko. Sus, para taga cake. Amigo may ana ni Serito, nagkita na may ana silang mga Christmas party. Ma'am Emma, salamat kayo. Okay, ikaw, usa ka certified Gahi Kabay. Thank you. Yan po. Mo na isakto sa mga Danawa karon sosyal na gikan sa barangay lang ha. Balay ra. Tapos layo pag idibiga within the city. Hilit sudlunon pag yun. Tapos nagbuha, tanawa ni sikat karon nana sa mga malls. Sa malls. Yes. Kunya, mas dako pa yang kita kang mister. So si mister nakita niyo yung picture siya na itig kuan halog-halog ni Mrs. Nausap. Oga, again dako po dahil ang tabang din sa LGU. Muna nindot na mismo ang LGU Villanueva dakong tabang po siya mga tao sa Villanueva. Mga ubang LGU labi na sa Miss Or Bukidnon kagito. Gusto ninyo nga ma-feature ang inyong ay lain na sila, mabikil man ni sila. Ang inyong LGU o tourism o mga makalihukan diha sa inyong lokal nga panggamhanan, kontak ka ang Gahi ni Bay. Kami ang inyong partner para ma-promote ngadto sa katawhan ang inyong mga produkto o serbisyo publiko. Mubitaw ning kung atana mabikil mo karon para kami kontak ka lang din mi. Kami bahala na ha. Kami ray bahala. Alas 7:09 na. Aniya natong mga gahi nga balita. Aniya na ang mga gahi nga balita. Maski paspasan pas kapulisan og PDEA ang pagpangdakop sa mga nalambigit sa illegal nga droga sa Hingog City, Misamis Oriental, dakpan si Rio Dumaplin Inok nga napalitan og balor 1,000 nga shabu. Sa El Salvador City, dakpan si Harold Bahuyo Gamlot nga nakuha og 3 gramos sa shabu nga balor 24,000. Sa Kadilingan, Bukidnon, arestado si Arman Halasgo nga napalitan sa og balor 500 pesos nga shabu. Samtang sa Bayabas, Cagayan de Oro, upat ang dakpan human nakuha og 4.5 grams nga shabu balor 30,000 pesos. Gila mga suspect sila si Noel Sarenas, Grace Daomar, Alberto Galon Jr. ug Aldrin Galon. Ug sa Uptown Carmen, Cagayan de Oro, samdan ang usa ka suspect sa pagmaliyang shabu. Suspect nga si Muammar Habib nakikpinusilay sa mga otoridad human natiktikan ang ilang operasyon. Nakuha kaniya ang shabu nga balor 136,000 pesos. Mas giugtan pa sa mga otoridad ang pagpatuman kontra illegal logging sa Lanuza, Surigao del Sur. Duhaan dakpan human nakuhaan og dulan 700 board feet nga lubi. Way napakitang dokumento ang mga tripulante gikustodiya kini sa kapulisan. Sa Tandag, Surigao del Sur, gidakop sa kalalaki nga nabuhian og 266 board feet nga ginabas nga lawaan balor 8,000. Samtang sa Matanaw, Davao del Sur, usa ka elf nga truck kargado og ginabas nga jibilina og dita ang gikustodiya sa istasyon sa pulis. Way mapakitang pertinenteng papeles ang driver sa truck nga padung unta sa Digos City. Dakpan ang usa sa mga wanted tungod sa kasong murder sa barangay Kuya Maramag, Bukidnon. Suspect Samuel
Samuel gumawa 14 katuig nga tago gikan sa kapulisan. Dakpan po ng ilang most wanted sa Agusan del Norte. Suspect nga si Almar Abogado na lambigi sa lain-lain kasong rape nga naglakip pa sa pagpaglugo sa usa ka minor de edad. Ni surrender sa kasundaluhan ang tulo ka mga sakop sa Abu Sayyaf sa Tawi-Tawi. Kila mga ni surrender nga sila Al-Sayhanain, Benacer Pae ug Ugali Alimuddin. Bitbit nila ang klase-klase mga armas ug mga granada. Nalambigit ang mga suspect sa kasong kidnapping ug pagpamomba sa Basilan ug Sulu. Nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birahyan! Birahyan! Nakay sumbagay niya, nakay ka na bish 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 bish. Kana bish bish bish. O kana. Kay di pa lamang dugay, gihural sa si Senador o World Boxing Champ Manny Pacquiao isip presidente sa PDP laban ang partido ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tima ilan na daw kini nga ang 8th Division Boxing Champion gadoso sayang ambisyon nga sa nasod mamahimong sunod nga presidente. Alang sa mga supporters ni Pacquiao, welcome development kini alang kang Manny. Apan na apoy mitaas ang kilay nga si Pacquiao di pa daw ready. Wide gapugong ni bisan kinsa nga mudagan pagkapangulo sa nasod. Simple ra kaayang kwalifikasyon og dili kinilisod. Basta pasok ang imong edad og kabalo ka mo basag musuwat, pwede na kakaroon sa 2022 muhulat og manghunat. Di pod ka kumpiyansa na bayan ni si Pacquiao. Kay nagkadaghan po baya ang iyang mga tao. Siya ang pinakaunang politiko ron nga gatagaw tao. Dalatisting ko ang iyang kandidatura. Okay ba daw? Well, kung wala yung mudagan, nganong si Pacquiao di tistingan? Kaysa naman nga si Lenny ang pugsadon nga pagkabutuhan. Kano palang daan, kung wala injured nga mudagan, dapat mag-andam-andam di lang si Pacman, kundi pati ang iyahang inahan. Kay siguradong mamahimong celebrity ma'am si Alin Junicia diya sa Malacanang, o kung naay mo kontra kang Pacman, hurim-huriman dahil ni Ma'am Junicia batok sa mga kalaban. Pero layo pa ang eleksyon, oy, og daghan pang mahitabo. Ang ato lang ron nga makasugagod ta og sa COVID di ta maigo, og makabangon ang katawhan nga sa pandemic kilabihang nasubo. Para inig pag-abot sa panahon, makahaw hasta puson, puhon, di magsakit ang puson, o di magkahubo-hubo. Depresyon atong istoryahan sa among pagbalik. Kadyod lang yung gaya, ha? Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birahyan! Birahyan! Chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. The vegan's finest chocolate. Feel the sun with a warm delight, lush of bitterness, taste of healthy life. From the island of Comigan, enjoy the flavor together. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela?
Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. O siyempre ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, ako sa i-shoutout si Boss Manny Bolaron nga nasa karon sa New Zealand. New Zealand? Oo. O siyempre, ang atong amigo nga si Chubasco Kainya. Attorney! Okay, Good morning mga kagahi o mga humble nga mga idols. Ikaw ang gahi, ako daw ang humble. Ha? Kaya si Attorney Chubasco, alang sa iyong kasayuran, kung namin problema sa sustento, mauni ang ato ang abogado. Mauni ang abogado. Uy, tayo basa, kanang pandemic ba? Anong pandemic? Pandamay yun nga pandemic, ha? Kanang tungod sa pandemya, gakataas daw ang kaso ron sa depresyon. Ay, sus, Ginoo ko. Kung sa una galing walay pandemya, grabe manggaling mga depresyon. Samot na karon. Ha? So kana to isgutan uban sa ang Miss Universe sa City Social Welfare and Development kun City CSWD sa Cagayan de Oro. Gansi ka kay kami nagkita, sige na may kita dati sa akong show, baka tong na-shutdown ba? Sige na may interview sa iya tong na-shutdown. Karon nakita na po may prolay na nga home. Good morning kanimo, Miss Jamie Lunen, sa head sa psychosocial sa CSWD sa CDO. Good morning. Good morning, Bernie and Art. And good morning sa tanan natong mga listeners. Good, ma'am, kumusta na ka, ma'am? Gimingon. I miss you to, ma'am. I miss you to. Ma'am. Pigi ko kabadunggan na mo balik. Ma'am Jamie, love you too. I miss you to, itong gingon. Bitaw, Ma'am Jamie. Oy, tinawad ni, seryoso niya. Jamie, kanang based sa inyo ang monitoring karon, ilabi na panahon sa pandemic, kumusta ang kaning cases or situation labot depression? Kamalo mo, rising gid kaayo ang atong cases when it comes to depression and anxiety, no? And this is predicted even by experts worldwide. Dili ni siya nga kani nga trend, dili ni siya exclusive lang diri sa ato ang dakbayan, kundi sa tibuok kalibutan gyud. And then namatikdan pod nato diri sa tong syudad, dili lamang nagkasaka, nagkabata pa gyud sila. Nagkabata. Tapos I think problema ni ba kay siyempre depression pa problema, wa pa kay may istorya kay di man ka makagawas-gawas kay siyempre pandemic man no na pungan man kano. So unsaon ni karon ning ani nga sitwasyon? Sakto gyud kay kaana Bernie, no, kasi isa gyud pod na siya sa nabatikdan pod sa mga eksperto kay alabi na sa mga kabatan-unan, di ba? Kung nabantayan ninyo, kung madunggan nato ka na sa mga news, no, usually mga bata or youth ang age, no. So sa ato apong sa international pod nato nga datos, youth age gyud ang pinakadako og risgo pag abot sa mental health conditions, labi na sa depression ug anxiety, sa tunga na ini nga pandemya, and mudagan pagid ni siya nga effects, no, mabatikdan nato ni between 4 months to 9 years after the onset of the pandemic. So maayo gyud nga natay mga programa nga ingani nga matudluan nato ang atong mga listeners kung unsaon man gyud og protekta sa ilahang kaugalingon, and maupod ang mando sa ato ang opisina, no. So gapaningkamot pud ta pinaagi sa ato ang mga education campaigns, dili lamang sa social media
kundi appeal na pod sa to ang partnerships with barangays and even private institutions, and karon gasudlan na pod nato ang mga eskwelahan aron pod matudluan nato na ang matag usa ilang bantayan ang ilang kaugalingon ug ang ilang pamilya ug higala para maprotektahan pod niini nga sakit. Unsay kuan ma'am, Miss Jamie, unsay ilhanan nga ang usa ka individual is depressed ug magulanon na siya. Kay kasagaran natin nakita bet nga lang nga malipayon pa man to gahapon, nagising-isi ra man to, happy ra man to, pero suddenly correct. Natsyug dayon ana. Kana gid ang hadlok sa depression, no, because matid pa nila there is no phase in depression. So dili siya pareha sa physical nga sakit nga natay laboratory test ato ipadagan then makonfirma nato nga na siya depression. Pero isip usa ka higala or kapamilya naatay sakto mo na natay mga simptomas nga pwede mamatikdan sila. Mga telltale signs, sinyales, no? Yes, no. So sinyales unsa man ni pagbag-o sa pangkatibukang pamatasan, no? So for example kani nga tao sa una grabe siya ka outgoing, pirmi siya magkataw-katawa and then daghan siya mga amigo, pero sakto pod tong giingon ni Bernie kaganina nga tungod sa pandemic lisod man magawas-gawas labi na sa itong mga bata. So ang mamatikdan is magpuyuay na lang sa sulod sa kwarto. Tapos dili na siya gabuhat sa mga butang na iyahang lingaw kay siya sa una. Example, hilig ni siya nga bata maggitara, karon dili na siya gakupot sa iyang gitara, no? Tapos kani siya ang pinakagrabe, no, pabalik-balik ang iyahang tema sa iyang pag-istorya, no, is puro kawadan og paglaom or negative na siya. Yes. And even when they tell you nga gusto na lang sila mawala or magpakamatay. So while karon no gakampanya ta nga unta, no, tanan pag naay mo share sa ato ang og ingani nga mga tema, dili nato i-dismiss, napaghihapoy uban natong mga ginikanan, no, and even mga teachers nga pag mustorya sila ilang mga bata og ingani murag ginabaliwala lang. Dapat dili baliwalaon. Yes, no, ako ning gamiton po din ngayon unsa ang mga steps o lakang sa ato ang prevention para why daotang mahitabo ni atong mga depressed or magulanon? Well, una sa tanan, I think importante ang regular conversations, no? So, I think kita, nagdako pa ta sa henerasyon nga, I think ako was one of the last few generations nga, uso pa ang dungan mo kaon, then bawal ang cellphone, bawal magbutang og laing butang. Ay, kabats man tama, Miss Jamie, kabats sa tamam. Lagi. Bata po ba yata? Correct. So, kana, no, regular conversations, especially during mealtime. And then kanang kung magstorya ta, kana yung andam ta maminaw, no? So listen, not to reply but listen to understand. Kana pud ako i-remind sa tuang mga listeners. Kanang dili mo react kung nay magistorya nimo about labi na depression or kanang negativity, di lang yun mo react, maminaw lang sa yun. Listening mas ear, maayo no? pod nga tabangan nato sila nga mas ma-explore ang feelings kay importante man gud pod masabtan sa to ang mga listeners, no, nga pag moshisgot ta og mga youth nganong taas ilahang risgo sa ingani nga mental health conditions. It's because ang ilahang brain, ilang prefrontal cortex dili pa siya fully developed hangtod 25 anyos ta. Busa bitaw nga napapud tay mga desisyon nga medyo apiki, labi na kung dalaga or binata pa ta, no? Busta nanginahanglan gid sila og giya, and then mas una man good ma-develop ang ilahang socio-emotional kaysa sa ilahang cognitive. Meaning to say, kung kabantayan ninyo, di ba, classic nga sign sa mga gadalaga or gabinata ang pakasaputon and ang paka-impulsive, no? So all the more nanginahanglan sila og guidance. So pinaagi sa mga ginikanan, mga maestra nga makikipag-istorya sa mga bata, mangutana din ta og mga probing questions nga kumbaga mo aghat pud sa bata nga mo explore sa iyahang gibati. Sama pananglitan sa kaning probing question. Unsa
So unsa di ay imong gibati kanus ani nagsugod, unsa di ay ang epekto niini sa imong panghunahuna. How about sa imong lihok? Kamusta man ang epekto ani sa imong mga relasyon? Ganahan ba ka sa epekto ani sa imong kinabuhi? So kung kabantay mo, sakto tong giingon ni Art kaganina nga, dili ta mo react diretso, kundi tabangan nato ang ato ang kaistorya para masabtan ug mas palaluman unsa pa gini iyang gaagian. Alright. And then i-offer po nato na so napoy uban sa ato nga mahadlok ta og istorya. So that's also okay, pero ato lang i-provide ang reassurance. So validation and reassurance. First is it's okay to be sad, but eventually everything will be okay. So kung kabantay mo kahatag ka og paglaom niya. Okay. So much better nga kana ang isulti kaysa musulti ta og okay ra lagi na. So that's dismissal of feelings manggod. Versus it's going to be okay. Imo nang suppress noon ang iyang kuan ba? Yes. So di wala ka nakatabang niya. Ma'am, kani usab may problema sa karon sa mga bata noon. Kaning uyab-uyab. Kay di ba na uban tungod kay magbulag madipre. So sa man karon ma'am ang side sa ginikanan karon. Hayaan ba nako sa nga mag-uyab-uyab o totally nga masuko ko nga di mag-uyab dili nang siya mag-uyab-uyab unsa may unsaon nako na? Actually that's a very kanang controversial question. Kay sakto ba gyud pod kung madunggan pod nato sa mga news no. Daghan gyud reports nga tungod lagi daw kay na ay break up sa mo ni ang nahitabo. Pero importante man gud pod na masabtan sa tong mga listeners nga pag natay ing anak nga sakit, lisod pod para sa ato mo abri atong kasing-kasing sa uban. And then finally nabuhat na to ni tapos nabuak siya. Kay nahitabo sa relasyon no. So kana nga pangutana, ibawal ba or dili? I think pagdepende gid gihapon na kung unsa ka involved or unsa ka maayo mag-supervise or unsa mo kasuod no. Yes, no, and I think ang pagkasuod pwede man gud nato na ma-develop. Pero isa pud sa nahitabo, busa pud siguro na naka atong kaso sa depression sa pandemya is dili ta kabaloon saon og pasuod sa tuang relasyon sa tunga sa pandemya no. Labi imbis nag-isa na unta tag panimalay, samot na noon ta og away. Bisag isip usa ka pamilya. So again, mauto atong mga tips kaganina no nga spending regular conversation, providing validation and reassurance na ara ko diri anda maminaw dili ta kabiyaan nga mag-inusara ka nga moatubang sa problema kay di ba sa una na amapod tay mga ginikanan nga ilang gikadak-an is imo nang sala so ikaw ra maning kamot ana ikaw ra mo so di na maayo muluwas mo ko galingon ana dili na siya lahi na mo gud atong henerasyon karon. Ikaw ba Miss Jamie Juan wala ka na depressed pod kay wala gugma kay karon day dapat si Istin di nato ni siya pugnan kanitong head writer natong ulitaw ikaw Miss Jamie imo pod ba na naagian ng depressed tungod sa heartbroken ka na bay nga naman sa bani. Well, I think atong mas batanon pa ko like in my early 20s. Nakaagigid pud ta ana. Grabe lagi pod ang epekto sa imuha. So karon na wait, tinuod ba nang giingon nila ma'am? Ma'am, tinuod na nilang giingon nga kani daw mga anak nga sayo kay mosuldog ka ng uyab-uyab kay mo daw ni sila mga tao nga feel nila less love ilang na feel sa ilang parents. Mo nang mas mo engage sila og kuan. Or siguro less opportunities to feel love maybe or to express to their parents no. So wala na. Yes, na barrier sa connection. Time pa ha. Pwede na to ni gahi Estin kani si Miss Jamie tomorrow ipadayon na gud nato ni. I think this is very nice kuan and then tungod lang kay gwapa si kay mo ning ika itudis kini nimo. Dili Miss Jamie sa tinuod na lang ha because especially tomorrow we will talk about the side effects of depression and the extremes. Nganong naay manginani kay ako isip ginikanan niya faithful sa asawa. Ay!
Nawa gyud masapon after 52 years. 52 years old nawa gyud masapni. Bitaw seriously. Miss Jamie, no, because due to kaning time constraints nato ba, let us talk mga kagahi. We will talk extensively unsao nato batukan ang kaning pagkamagulanon. And especially kay kani si Miss Jamie Mangod, no, she's an expert in this. Mao gyud ilahang trabaho. Pero for the meantime, ma'am, unsaon mo pag-contact labi na kato manaminaw nato ron diya sa FB or yung hotlines. Will you please inform the public? Okay, so CSWD, Psychosocial Division, and LGU of Cagayan de Oro City are all very willing to help you, understand and guide you through whatever you are facing in this pandemic, especially when it comes to mental health. Asang yung office, Miss Jamie? Naatay buhatan sa tuang City Hall, first floor CSWD office, no. Ayun, naputol na si ma'am. Ma'am? Sorry. Ayun. Yes, Ma'am, nawala po ka sa pati mong video nawala, ma'am. Pati akong video nawala. Ano ba? Ibalik, ma'am, para makawala sa depression, ma'am. Okay, kana ang mga psychosocial nga mga experts o professional, muwag to ko permi sa opisina para sa iya, para di ko bitaw. Ma'am, sa FB, sa internet, unsaon pag-contact ni Miss Jamie or ang psychosocial nga department sa CSWD? Naatay Facebook page, CSWD CDO Psychosocial. CSWD CDO Psychosocial. Kada mo na siya. Nadiya mga kagahi okay. And then naapod tay hotline. So pwede ra pud mo maka-text sa amoa, and then we will call you in the soonest possible time. Pwede pud mo manawag 0975-840-3585. 0975-840-3585. Again. So go-offer ta og mental health services. So if natay mga pangutana, and even if kinahanglan ta magpa-counseling or ka-istorya, labi na kung daghan ta mga wala na sabtan sa tuang gaagian, or maybe naatay mga pangutana kay murag natay namatikdan nga pagbag-o sa tuang kapamilya, pwede kaayo ta manawag sa tuang hotline or mag-text. And then we will accommodate, mga kagahi, we will accommodate all your questions para ugma unsa gyud ang kanimang ilhanan, unsao nato ni nga pag-atiman labi na sa atong mga kaanakan, unsao nato pag-overcome sa depression, unsao nato nga magmadaugon kita isip usa ka pamilya. Miss Jamie, daghang kayong salamat sa imong panahon. Magkita gyapon ta ugma, ma'am, ha? Yes, thank you Art and Bernie, and good morning to everyone. Thank you very much, ma'am. See you tomorrow, ma'am. Thank you so much. Puso ko'y iyong nabihan. Grabe kay sa si Kagay Art may gala. Active kay niya. Alam mo lang mo na siya nga murag na board siya kay laman sa pika siyang asawa dito sa kanya. Kumano na nato yung programa ba yan? Alas 7:33, gugmangyak, musunod na! Kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. We've all been hurt by words before. So before you post, think about how your words might affect someone else. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang agi mong mga giahak upaya kinindugan
Tanan ko ano dili ako mas gama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Thank you so much. Thank you. Alas 7:35 sa atong orasan niya na inyong giulatan ng atong gugmang giak serye. Lunes na po may gala o sa kasimana na po niya istorya ang inyong atangan karon. Hello ko sa tanan mga nagtanaw namin na po karon sa Bitok University. Kung wa mo kabalo, matag alauna sa napoy Tita B sa FB. Kung wa mo kabalo ha. Ang ating gugmang giaha kay atid sa atin ng Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Ha? Ay, hello deko sa Attorney Chubasco Kainya. Pila ka box sa attorney. Pati sa mo mga kaubang mga abogado. Siblinya man ang abogado. Kamo kay mga kulbar ba kay mo kulba purman ni sa attorney. Mo nang ingon siya nga sa tanan daw di ang mga naminaw. Kung gusto ninyo nga kanang ligsing yung mga panglawas, o bisan pa man kapoy mo sa tibok adlaw, stress kayo mo mga igala, kailangan na mo og supplement para pag abot sa iyong balay, kulbag yapon. Munang kailangan mo og Biramax capsule. Ha? 269, 2 capsules na mga igala para sa babae ug lalaki. Pwede po nga imo na tanan, lalaki ra po tanan. Maka-increase mo sa stamina for men and women. Rejuvenate cells and regulates blood flow. Antioxidant ug anti-aging supplement ni siya. Mo nang kung gamitin mo og Biramax ha. Batan-on gayo ang dating. Boramog si William Asinero. Ay mo kadlo kani kay 100% all natural herbal capsule. FDA approved, no side effects, safe and effective. Katubong uban diya nga mugahe. Pero muluya ra dayon. Ha? Nay mugahe pero manghapdos ang tiyan. Manghapdos ang tiyan? May ubang ko nga, di ko kailangan ba kay gahe man ni paminti mo lagi, pero nayuban. Gahe. Lahi ang manghapdos. Lahi ni. Ang Biramax ay manghapdos yun. Sige manghapdos. Makadagan yun, mukhang amayala. Bitaw sa tinan lang ang Biramax perminti. Makayang yung grabe ba? Bayang Magilo, perlas ng silanganan. Lunes karon, ito naman po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglisero. Good morning. Good morning. What's up, brother? Why you did not follow us or go to the boardwalk? You did not went to our invitation. Yeah, there in the mangrove. Di siya mo to nga I will going there. Yes. Because after the Tulay, there's the bridge. There's a check engine in my car. Check engine. So I go to Miloy shop how to solve this. But actually the oxygen sensors is lost. So technically your engine was is defective na. Yeah. So muna mo pero ang imong ipanangit sa imong asawa nag-uban ta. Asawa? Usually di mo ko kapananghid. Nag-drive naman. Oy, good morning sa tanan mga nagsikwati na karon diha. Kung kamo hilig og sikwati, tamo ato mo sa mga pharmacy, pangitaan ninyo ang Sabroso Chocolate. Camigion's finest chocolate. Purely made of pure cacao. Munang lami yung kaya na. Medyo pait-pait pero healthy. Ayun na kay daghanan yung asukar para mas healthy siya. No added preservatives and additives. No other ingredients but our standard qualified cacao. Munang kung kamo magsikwate para healthy, na paborito ni Tita B, Sabroso Chocolate. So nating alamat, ito na po ang ating letter. Ay! Sorry. I forgot, of course, the inspiring. The Lito's quote of the day.
If someone keeps bringing you down, perhaps it's time to get up and leave. Okay, explain in one sheet of paper. If someone sa imong pag-inusara naghipos ka og nagdala og imong pagkahulog. Say hipos. Keeps man. Okay, imong mag-i-keep. So i-keeps ka, bringing, nagdala ka og kanang nahulog. Nahulog? Sino nahulog? Bringing you down. Nahulog. Tama. Anang mga perhaps gani. Anang mga rapper ba? It's time to get up and leave. Panahon na nga imong biyaan og ang get up sa imong pagtaas o sa imong pagbiya. Kamu na adjust. Kamu na adjust. Kamu may bright, ha? Ito na po ang ating letter for this week. Kagahi Lito. Hard Bernie and hard Lito. Mayong adlaw kaninyo tanan mo sa mayong panglawas. Good day to you everyone. I hope you're good health. Itago na lang ko sa pangalang si Andy. Just call me, my name is Andy. Di mo itong tagapikas? Gahi, sa mga Andy nga mga pangalan, mga tirador gyapon niyo. Nagtrabaho ko isip usa ka foreman. I'm working being a foreman of construction supplies. Construction na may supply pa. Sa tinod-anay lang, dugay ra ko bulag sa akong asawa. The trolley, I'm... Dugay rami nagbulag sa akong asawa. What do you mean nagdugay? It's been a long time. It's been a long time to break my wife. Gibuak ang asawa mo, igala. Bosa, nag-focus na lang ko sa akong trabaho, isip foreman sa construction. But I'm focused for working time being a foreman. Usa ka adlaw niya na naglaag-laag ko. One day, wait do me galaglaag? Naglakaw man. I'm walking. O dito na ako naila sa kababae nga itago na sa pangalang si Charmy. At the time while walking, I met the girl is Charmy. Siya ra usaway kauban. I'm only one, no more other. Gipangutanan ako siya kung asa siya pero nitubag ra siya og sikreto para bibo. She asked, where are you going? But did not talking only. What do you mean? Secret. But to be happy. Apan! Atong gabi una, naglami ang among istorya. But at the night time, what do you mean naglami? Delicious lami. I'm delicious talking. Okay, gani, ang naitabu! This is the starting of Love Life. Hapit naman ang curfew. Curfew nga. Ala, bantor tingala ko nanirado naman sila. So, mora to. Salamat kayo. Sa tipani mo?
Ako si Andy. Unsa kita doon adlaw, Lunes man doon. Akong pangalan karon Sharmy. Sharmy ka? Depende mo akong pangalan depende sa adlaw. Gausab dai ka? Asa man ka paingon? Ambot lang. Actually sa tinud anay lang. Pero di po ganahan mo uli oy. Ikaw na isa sa inyong balay? You're only one in your home right now? Sikreto. Ikaw, wala kay kapangutana, Andy. Wala lagi kay sige. Pauli na dito, ba? Sige, pangitan na kasi mong asawa. Ha? Sinaunsa, begini nga. Kapag tao nga galakaw-lakaw nga na yung asawa? Sa imong lawas, nga dakugtiyan, nagyo ni asawa, oy. Ulit, tanan dakugtiyan, minyo. Ang uban dakugtiyan, nagtapok na tungkol siyang ka-virgin. Ay, if I know, kamo mga laki bitaw, mga layo lang yun mo sa inyong mga asawa. Magpakaulitaw-ulitaw din mo. Magsumangil rin mo nga namoy meeting sa Eagles. Dili sa siguro tanang lalaki yun na. Kailagid ko ana nila kana silang Reniero Niese, kana silang Eugene Esparcia. Kanang unsa man di lang ka sa kamuli sa inyo nga? Actually gusto pa ko ganang mato sa kanang mga private na medyo hubog-hubog naman day ko eh. Ganahan ka makahulay lang sa siguro? Ambot lagi. Uy, asa kay di kay ko familiar di. Istoryahan man ko nila ang Boy Negro nga na daw paulayan diya nga na yung mga samin. Ha? Ay mga samin. Pag sure diya, oy. Wapo siyang. Di ko familiar diri ay. Nasa ibabaw ang samin. Asiman, masakay na lang ka? Ikaw bitaw, Nagdala Andy. man ko. Oy, Andy ha. Kamalog yung ko nga tirador kay kagan imong porma. Sige, no. Pero sa bagay, sa tinud anay lang. Bara gusto sa ko magpamaso karong gabi, oy. Ha? Gusto ko magpa-duk-duk og maso. Ang problema kaya kung dala martilyo man. Manggod sa maso. Pero gusto man ka na mo duk-duk. Dinok-dukay pa lang noon. Basta istorya ka na imong naong ka na imong tiyan. Sus, makatulog ram din na. Oy, kanang porma. Tulog tunga ang kaya ni. Oh! Di ay? Katulog abot tunga-tunga. Mamao lagi ka. Kabalo ka, bisag kapila 1 million na ako na nadunggan nga joke ba, pero musuporta gyud ko sa imo mukatawag gyud gyapon. Ha. So unsa man, pwede man ka na imong martilyo. Pwede na, gamitan nun to ni. Unsa na imong giinom nga kapsul? Unsa na? Biramax ni. Biramax na? Ay kabala. Uy, sige na ko na madunggan ba? Ay kabala ka matagbaw ito. Uy, nainaya pag doktor. Pakita sa ko si mong kwan, martilyo. Naiulo sa martilyo. Wow. Pagay na siya ng isog ang ulo. Uy, kasi mga on sa siguro taba kay, sayang sa nang, basi mubug na ng bam idi ha, o ka ng soft drinks. Ay, wala, ganalay ko, kay dagang kay Carney. Ang soft drinks? Di pa gini kaya ni nga joke ba? Take 2. Hala, dagana kay Atsal ani oy. Ang bami? Ang soft drinks. Kadyo lang, ito ibalin sa baso, butang na tog ice. Ang soft drinks? Dili ang bami. Nakanak ko na ni mo. Hala, oy. Bura, hala, tinidoro nato ni B. Ang bami? Dili ang soft drinks. Bura nakuha na gini mo. Bura kabalo na gid ka ba? Happy ko na bright mga higala. Pwede na ka na mo irregular din. Contractual pa biya ka. Ready na ba na imong martilyo? Gahit na kayong ulo, tanaw. Lahi na ganda yung Biramax, Inahinaya ba pag martilyo? Ibunal ko ni bebe. Inahinaya ba? Okay. Okay. Nabahog ang ulo. Oh my God, Andy. Laing kay nga lang sa... Andy, hinahinaya lang, Andy. Tapos, paspasin din kami, Andy. Andy, grabe, kaya ka mo martilyo, Andy. Uy, imong mata. Andy, paspasin. Imong mata ba? Uy, Andy. Naulog sa baho si Andy. Tagag si Andy sa baho.
Nalagi sunoy sulod diri sa motel. Lahi manguni nga kanang Laina motel. ni nga motel. Uy, naisunoy sa sulod. Nay manukan sa likod. Lahi po tong madunggan ang manilig sa gawas. Ano dapat? Sumulakaw na ko. Salamat kayo, Andy, ha. Salamat sa imong pagdukdok sa imong martilyo. Ayaw sa lakaw, Sharmy. Ano man? Ang muni gusto na ko mahibawaan karon gikan sa imong mga dako nga lips. Sige. Sige. Super enjoy kita sa nitabo sa tong dinukdukay. Pwede ba nga magkita na? Kadyan lang karon nago nato. Noon sa mga ka-Andy, uy. Lisuran, diskarte nga dita kabalo. I'm not experienced that. Uy, Andy. Unsay relasyon? Unsay itong isa? Walay relasyon, uy. Unsa man ni ang nahitabo di ay? Wala lang. Duk-duk-duk-duk lang ta. Pero walay relasyon. Si wala martilyo. Feelings wala. Gibalos biya kag dinukduk ya po. Andy, my bisan ton God. martilyo ni ang ako pero nalingaw biya ka. Andy, sa third anay lang. Sa mga ka-uy. Ang akong gusto, wala lang. Kung tawag-tawag, pero wala. That's a game? Unsa? That's a game? Sa Bisaya? Dula na ni. I'm sorry, Andy, pero di ko ka na ng mga relasyon. Sabagay naman akong number nimo. So, if ever gusto ko magpadukduk, di dukduk na san. Anara, walay relasyon. Oy, kay kung ikaw mag-I love you ka, undahan mo nato ni. Sige. Walay in love, ha? Sige. Walay relasyon. So, dili ko mo I love you sa imo sa text. Wala I love you. Wala text lang ko rin mo nga. Martilyo. Lami na idukdok sa martilyo. Ana. Dabi imong banang maka. Wa ko'y bana, wala ko'y kuan. Basta, sikreto ra na. Bye da. Bye. Mga kagahi, grabe. Nakakailag yung babae nga dili gusto nga nay relasyon. Ba. So wala, okay na lang po ko. Kung walay relasyon, di wala. Kung martilyo lang yun. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Oh yeah! Uy, kisa lang, ano na naman po tayo cake lagi? Grabe. One month din nga celebration din eh. So mo ning ganana mo basta naka-Sound Radio kay duol ra kay kasakuan ba? Pwede ra ka ani andiri. Lahi ni show. Uy, lahi nga kuan din nga cake ko. Makita ba? Ay, box of kuan din ni cake. Makita ba? Soju, fruits. Tapos ala kalami kayo. Salamat ikan ka nga Captain Manny Bolaro no kang Doc Cherry. Uy, salamat. Salamat. So mag-toast mi karon ni Art anang soju. Sa soju ama na sa buhol man nagikan soju. Adyaw ibalik ja ang soju kay aho ka na. Imyat din ng sausage. Hilig man siya na. Si Imyat, so singaon kay siya na. Good morning, Carlos Ontong diya sa Makati. Good morning. Teresa Sinadhan, EJ Parofaldino, si Ma'am Joy Martinez. Angayan man ka Sir Arts. Asa ma'am? Asa nga part? Mas angayan si Bernie sa 2022. Unsa? Nabi yung mga gatiks na ako ba? Mm. Anta si Bernie mo, dagan kanang Oy, paghilo. Konsihal sa Cagayan, konsihal. So ko na mag-joke, mag-stand up comedy ko na sa session. Niala mo si Attorney Chubasco kay niya nga. Mag number 1 na si Bernie at mo iwan na ko
Hoy, pagilo mo, may pa mga untag lansones da sa inyo, Atty. Chubasco kayo niya. Brother Joe Pranario, good morning. Tinuod na 50 years old, wapa nasakpan. Noble RJ Yakapin, good morning. Oy, RJ, napon na ikanana na si Boss RJ Yakapin. Noble's Grill. Oh, Daube. Noble's, kanos aman Daube. Oh. RJ Yakapin. Kamay raman po mi stop, sa kadusina raman po mi. O sa mga nosebleeders. Daniel Apos, Dabo-Dabo, good morning. Raquel Lapot Aluro, shout out good day mo ha. Ruby Cristi Aquino, Franklin Atilio, SPW, Mendoza Jesus. Oy, Jesus Mendoza, boss. Padlong Butuan na siya. Nagtanaw sa to. Watching from Butuan lagi. Oh, salamat. Watching from Butuan. Ha? Catherine McLean, Irene Malubay Rizaldo, sa mga nila ni Cesar Lupac diya sa Asia Brewery sa El Salvador. Brother Emilio Tumala diya sa Bohol. Good morning kaninyong tanan. Dagan kay ta mga morning nakagwapo kamo mga gabiyahe mo ibutaton na miss niyo kay sayo kayo not me sa Spotify. So pwede nyo na i-bluetooth yung sakyanan, maminaw lang din mo kamulo mo drive asa mo padulong. Pangitalan niyo ang Gahi ni Bay podcast. Ang mga Tubahon Queen, diya sila Marisa Galve, Maizir Grace Rojas, Rosalinda Yasol, Resme Apos, Mary Jane Sabador, Jason Gonzaga, Berdamo, Cristina Estrada, o si Jaylin nga sa iyang special boko pa diya sa Tubao na Aquamarin. May buntag kaninyong tayo. Oy, Tubao na Aquamarin. Kami suggestion na namon ni Kagay Art. Pagbutang mo porter. Pero at least dugang income. Kay medyo laylayo man ay uban dili mo kuno mo sakwat og mga ice box may ngana o. Pwede mo magbutang diha. Mary Hope Delfin Del Rosario, J. Martin Ilago, Geraldine Joy Garcia sa Mandala 2020 Air Force. Good morning yung kanjongjong diya sa Taytay, El Salvador. Itong mga kuwan diya, itong mga nag-text na tuloy. Kasi onyag magkuhan na sila diya. Wala diya ang kuhan text line. Kuhan na po na sir. Oy, again ha, salamat sa intanan ang atong Biramax hotline di ay. Kung na may mga pangutana, gusto mo mag-sub-distributor, unsa ba na inyong gusto diha sa inyong mga lugar, 0915-581-8418. Dagan salamat din sa atong mga kauban dito sa atong na nag-permission. Grabe ang Biramax ito. Sa Regional Mobile Force? Yes. I'm sure malipayon ilang mga asawa karon. Samtang gagukod sa mga NPA, gahi kayo. Ipiskay kay panglawas. Di basta bati o nung katulgon. Kana. Ana. Oy, si Ma'am Jinky diya sa JB Pharma. Ay ma'am, magkita ba niya karon? Oo. Ay ma'am. Kaya i-deliver na nato kaniya ang daghang kayo nga mga Biramax. Di ba? Salamat kaninyo mga igala. Sa mga outside Cagayan de Oro, ay mo kabalaka kay pwede po nyo niya ilasada. Shout out Idol Bernie ug Idol Art kami ni Ryan Aguirre. Nami karon diri sa Davao. Uy, brad, dilo ko da kang Ryan Aguirre, batchmate na ko ni sa high school. 1964. Doy. Batch 2006 me. Taas gid ang greetings sa ni mga kagahi. Elodia. Advance happy birthday daw ka Master Popi kay December magyapon na. Si Joe Romantico mga December gyapon na. O gabi, belated ba kang Nicole Abbas? Yes, dungan man me. Dungan. Nicole, Nikki. Alright. O gwapo na to na greet on air si Reniero Niese. Grabe mag-celebrate hanto Domingo. Grabe. Basi ilaos pa na niya karong simanaha pa pod. Good morning kang Major Patrick Dalangin diya sa El Salvador City o kang Attorney Jenny Aplinger. Salamat. O sa tamang mga general actung. Siyempre, wala tayo ikong panahon, makita-kita na po kita og mapon, susamang takna, susamang istasyon, timan nga ang katawan nga doon ay gagi. Ug ligdo nga baruganan, may maitampong kalambuan. Alang sa atong katilingban, kini ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Og timan ni po nga ang bana nga gahi, nga perti kagahi, agrabi yun kagahi kay nakabiramax sa uban. Di na gyud mulingi kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang lagi nung sarang Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay.
Radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like